From this to this. Murag na usab, murag tala. Hi everyone, this is Julius Kana and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako kasi ako na-miss ko kayo? So this is the continuation sa katong first part nga ako ang gi-upload, no? So this would be the part 2. Yes, oo. As usual, kung nakita nyo dito sa kong part 1, marag naman tayo mga kuan dito ng mga katag-katag sa ato ang video nga ningon layo ko nga manglimpyo ko. So mao na ni. This is the moment of truthable. Yes, oo. Rest day na to. Pag na to gluto sa pamahaw, mag-aborido magid atong utok basta makita na to atong bagirahan nya katag, wala na organized, bisig asa na botang ang mga balunan. Yes, oo. I'm that kind of a person nga dili gid mahimutang no basta na makitang something is kamili nga katag diha sa banggirahan. Yes, oo. Kay diha man gud ko ganahan gud mag-video mag-vlog so dili ko ganahan jud katag no because I do believe na bisig unsa ka gamay sa imong balay, sa imong banggirahan, sa imong CR, sa imong tuluganan, sa imong kwarto, sa imong kitchen, importante gyud na siya limpyo, no? Kay mag-unsa man ang dako og mag-abot ang limpyohanan, mag-abot ang bag-og daan hugasan, wala balaba ang imong habol og imong online, wala ihugas o wala na arrange ang imong mga gamit sa imong banggirahan. Mo nang useless gyud siya, no? Mo nang nagdadali kitag limpyo diha, no? Nya dili lang pud ako naasahan ni mama, no? Kay ako may nakakaon karon nakahigayon, so ako na lang gyud mang limpyo. Yes, oo. Kaning sa paglimpyo mura na po na siyang tao, no? Di gina matawag og perfect na pag gina mabiling gamay-gamay, no? Mura gulag sa lawas og manabon ka kailangan na aron gina siya 99.9% germs bacteria. Yes, oo. Di gina siya ma-complete og 100 ka kailangan mo pud og bacteria sa ato ang panghinabuhi. Nawadan na kong tingog. Mo to dali kog panday di ano kay move na ko ang mga butanganan diri nga mga luwag nga mga wooden spoon, mga ceramic, mga plastic, no? Kay duol na siya sa gason. Mo to ako siyang gi-updaan para inig mo init og musiga dahil layo siya sa sunog. Ay, naon sila ko ani. Bitaw, yes, oo, dapat sa pitig yung tanong mo nang gi-move na ko lang siya sa ibabaw kay if ever og magluto-luto diri layo ra gyud siya sa kalayo, no? Gipaubos na ko ang mga kaldero diri, mga stainless steel nga mga gamit kay para inig makuan og kalayo dili lang siya maapektuhan, di siya malanay, dili siya makuan or something is kemiling like that. Oh, nya pagkahuman ingana na siya ang forma, no? Lami jud kay sa paminaw, guys, manglimpyo gud na kanang kalat kay nya pagkahuman makita na nimo ang result. Lami kay sa feeling it's kind of satisfactory eventually and accountability. So mauna na siya, no? Yes. Bye.